بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga luksami na mga pagriyami, kita nang mapapadalam si saging kaya ulan-ulan na Shawwal, Korean o Ramadan, si kubilangan Hijri. Yes, ulan-ulan inipanguyat raktano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so papamas ay ko namun gawi. Si ko kaya tiruan yanun sa man sama Ramadan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahr. Rawahu Muslim. Si tanong mapapadalim si saging kaya ulan-ulan na Shawwal. Inipanguyat raktano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kapamas sa iro. Sa pitiro yan, asa din sa tao, kapamuwasan yan so ulan-ulan na Ramadan. Uriyan yan, na itundog yan nun, so na magawi is kusawal, na lagi dibu, o kaya pusan yan. So, sulpo sarabun ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kaya hadith, na inidalilanan o kadaklan si kuma Hanafiya, na gusto mga Shafi'iya, na gusto kadaklan si kuma na Hanabila, na guadin namin tindigun si kuma Maliki, sa aya mituturuanan, na mustahab, udi na sunnah, so kapusai, si sagiyang kai, ano magawi ko sawan. Inisagindo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so namagawi kapus ang kasi sagyang kaya namagawi sa aya keparuling kaabalas na balas o kapus ang ka si kusulod o saragon. Giyang kanan a hadith na kanauban yan mimbubulang agiyang kutuwa hadith amya panutul o Bukhari o Muslim. Ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sama man sama al-abad. Da apwasa utaw aya pipus anyan, aya din apipus anyan na sudin so tenday usarag. Agiging kaya hadis inisapar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so kapamwasai kapamo sa ingka sa dikadumbuka si ikusul o saragun na inisapar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab kwaya resulta niyan na kepakaya bakaw din makakuha sa sakit ka na kepakay ada ama penggelebek ka sabab o kalubay waya mana niyan na kambubulawasan utaw ay gelebek yan na di niya dipangos sa susul o saragun. Ikadua ay ni dalil o kadaklang kumaulama sa sunnah agiyang kaya kapamwasai o ulan-ulan na magawi ko ulan-ulan asawal na sukatir Rasul sallallahu alaihi wasallam o kaya panutulon Ahmad agumianwi ko sahih Ibn Huzaimah at Rasul sallallahu alaihi wasallam man sama 6 ayyam min ba'dil fitr kana tamamus sana sadin ati Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tao akapusaan niya so namagawi ko oryan o Eidil Fitr na miya kumplito niya nati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so sarab. Man jaa bil hasanati falahu 10 amsalha kasataw ati Rasul sallallahu alaihi wasallam amakang gelebak makataling mas sawaro wa mapya na ayaw bagian niya na balas na sapolo ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andi man niya ikakakuang ka kubalas asaragun si ikurian o kapus engka si saging kaiyasawan.
Nasuwalla na yakatiro yan at tigana man jaa bil hasanati falahu 10 amsalha. Katiro wala siya suratul An'am. Sa din sa tao ang makanggulabak makatalingma sa sawarwa mapya na timbangan ang makasapon uli na times 10. Yinan iupama ko kapusa yung kaso 30 i ko Ramadan. 30 i Ramadan uli na saulan a Ramadan na timesang kauto sa makasapulo kaya resulta niyan na 10 awlan-ulan. 10 months. Na upman o kapusa yung kaso na magawi isi ko Ramadan. Aw na magawi isi ko Sawal. Na timesang kamambu sa makasapulo kaya resulta niyan na 2 months uli na dulan napakapagumanang kauto amimbeloy ayamanan niyan na saragun miyakuang ka abalas si sagiyong kuto kaya pamosen ko. Ikadua tindig. Mga ulama si sagiyong ka kapus kusawal na makro udina karaha. Ayamanan niya na di mapiya so papamosen. Na pitindiganan o kadaklan udina madhab umalikiya si ko kitabira na mawahibul jalil aw suhasiyat ad-dusuqi. Nagwadin pa namin tindigon si ko sabagi ko mga Hanafiya. Ayan ni daliliran sa makro so kapus si ko sawal. Na ay tindig ay dalil o mga Malikiya na tigiran suma ahlul Madina si sagyong kutwa masairan. Na kanaubayran di pamwasai agyong kae sawal udi na magawi si ko sawal. Ikadua tigiran na sukapamwa sa ingka si ko sawal na kesabapanan kesalak at kesabapan sa keped sa panarima utaw kiuman sa panarima utaw at kewajibian na giyong kutwa kapamwa sa iron akan naubas kanyan wajib na kiuman tanwa tigiran si ko Ramadan so kanaubo na yamanan yan na mapan. Ugay na aya kaupakatan udi na aya rajih si ko mga ulama na mustahab udi na sunnah so kapu sa si ko namagawi si ko sawal tundu-tundu ang taon nung ka di makatutundu-tundu. Maupakat sa mga ulama sa asar pa kanmang kagawi si ko sawal makatutundu-tundu ang taon nung ka di makatutundu-tundu na miya ko ang kad na tigo mga ulama so yamanan yan na balas ay naliw Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wait, ati mga ulama na ay afdal ay taralbi na suka para tundug-tundugan kaon sa giyong kuto na magawi. Ikadua, kebugan tanong sa liwanagan na so kapusa ko na magawi asawal utaw adna baydan yan si ko Ramadan. Ay manan yan na adna kaya bukaan yan si ko Ramadan sa bi'udhr ay manan yan adna kaya sababan. Sumaulama na dua akatiriran si sagiyong kai hukuman ay manan yan na kapusa nga sa sawal adem pen na dengan kabidi si iko ulan-ulan Ramadan. Pagani tindig na dikepakay ubang kapusa iso na magawi ko sawal aadn abaydan ka fard udina wajib. Katiruanan o kadaklan si ko mga Hanabila si ko kitabiran al-Kafi Agus Ibn Rajab Agu mialwipan Bimbas Syekh Bimbas Agusti Usaimin si ko mga fatawairan ay daliliran sa dikepakay ubang kapamuwa sa iso na magawi ko sawal inon tabu o kapusa ing kaso ay manan yan na ulan-ulan Ramadan nagyong kutuwa tigiran tigur Rasul sallallahu alaihi wasallam may alwitan o kagiya aman sama Ramadana summa atba'ahu 6 min Syawal sa tawa kapusan yan Ramadan urian yan ay tundugin mo so na magawi ko Syawal ay ami tuturuan na tigiran na aya kasusunatan di na aya pagakuha ko balas na sutaw akyapus anyan sa Ramadan sa kumpleto. Urian yan na initundugin nun so yamanan yan na sawal. Pwede pa natigiran na swajib
ama nagyutos sa Ramadan, o di nagyutos utang kas iko Ramadan, na aula mas importante so kasyapang kaon na gusto kipag-importante na kaon, kaya wida akalun kaon, aligiyong puto, sunna, atig agiyong kanan, ang mga ulama amitindig, sa lika kupakay, wayamanan yan, na kapusa ako ng magawi, aamanan yan na berd na utang ka ko Ramadan. Di na adna wajib ka, ada nga kapusa. Ikadua, tindig, na kupakay so kapusa ka kung na magawi ko sawal. Sa bepi adang kakabedi si ulan-ulan Ramadan. Ginan, so tindig Hanafiya na gusto mga Shafi'iyya. Gusto tindig di na katiru mga Malikiyya na gusto sabagi mga Hanabila na pitindiganiran akapakay apus alaka so sawal sa bepiad na yamanan niyan na utang ka udina dengka pangkabidi si ulan-ulan Ramadan. Ay dalil, ini daliliran naging utwa katiru wallah. Ati wallah fa'iddatum min ayyamin ukhra. So wallah nasiko kini kaya beginian sa lauda parawa makabuka so mga tao adna udriran. Mga tao adna udriran. Berarti yan kasakit na gusto musafir. Gusto mga salakaw sa ibarato mga bai ap kahay din ap kanifas. Na siko kaya perwa kaya wallah makabuka siran na initundun wala fa'iddatum min ayyamin ukhra. Bayad siram bayad siran si ikwayamanan yan na mga gawi ati wallah. So mga ulama usuli na tigiran yung kanana ayat na ayat siyabutsan na wajib muwassa. Yung kanan kawawajib udi na kipapaligot na wallah si iku kabayad na mabulanganan ayamanan yan na orasyan kakepakay bayad na kas ikulan-ulan na sawal na kepakay pun si iku Zulqa'dah na kepakay pun si iku yaman na Dzulhijjah na gusto mga salakaw na mga ulan-ulan tama si iku yaman din na ulan-ulan na Sha'ban. So yamanan yan na miyakapin taga-tigiran nagyong kutwa ayaw kay wajib kaon na maulad yung kutwa yamanan yan na yakapungil bakang kaon asimba na yamanan yan na makampat kasibu ko yamanan yan na saulan na karina tigiran sa yamanan yan na kupakay pamuas anak ka din so sawal na magawi ko sawal nagungka bubedi so yamanan yan na dama kabidi si ulan-ulan Ramadan. Ikadua ini daliliran na so Aisha radhiyallahu anha na pitir yana alayya sawmun min Ramadan. Adna tigyan na utangakan si Ramadan na fama astati'u an aqdihi na dia kung kuguga akabay dia kunun illa fi Sha'ban inun tabus iko Sha'ban. Yung hadis na pianutul Bukhari ya Muslim. Tigo mga ulama abi pa kayron sa kapakayapus anak din swayamanan niyan na namago iko sawal na bumabubidi swayamanan na utang ka. Nagyang nga natigran na hadis na pikumpa bliyan udina inayunan o Rasul sallallahu alaihi wasallam so Aisha radhiyallahu anha si isagyong kuto pinggulaw niya. Inusan mga pambida sa tindig sa mga ulama na aya sabab yan na sa mga ulama pitindiganiran sa nikapakay so kabedi di nakapusa eko na magawi eko sawal askan adin utang ka na piyakan bidairan so kapusain ka kung namagaw iya sawal agus mga salakauro na mga sunnah apwasa. Ibarat yan alungan na Khamis agus mga salakauro na apwasa na piyakan bidi irananan sa ayamanan yan na pangkatan. So man mga ulama pipakairan sa ayamanan yan na kapusain ka si kung namagawi iko sawal sa dama pangkabidi sa wajib rakaw di na utang kasi ko Ramadan naginan sa mga ulama apya kaplagi din swayamanan yan na kapusain ka kung namagaw iya sawal
Agus mga salakaw ro na mga sunna, kaya tinbigiran na palapalaidan ng sunna, uri na palapalaidan ng tataw at tigiran puasa. Ay katuluwa kebugan tanu sama kempetaw sayan na adnep kisiw na tigiran na kami tigiran na ibu kaya pusa nami ko sawal na talagawi tanu apat gawi dugawi ure ni nami apa sacu sawal nantu na miya suwa agi yung kotoa kaya pusa meron. Amay kaska na ayadam kakakwa katarutupas ikuno magawi na sabab ko order syar'i ibarat yan nas kana miya sakit ka di nas kana mimusafir ka o di nas kana o di na bubaya miya haid ang taon nung ka miya nifas ang taon nung ka miyatay ay manan yan na terima wallah na subalas waya manan yan na magawi na inshallah na miya paruling ka din bepedang ka pa na mataruto pagi yung uto yamanan yan na magawi. Ayaw din ni dalilo mga ulama sa kakipakay niya, kakiparuliyang kasi ikubalas, naging mo ito akatiro wallah, siya suratong nisa ayat ay kamagatos, at iguwallah, awa may yakhruj min baytihi muhajiran ilallahi wa rasulih, summa yudrikuhu al-maut, faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Sa din sa tao, alumiyo si ikwalay niyan, at tugalin si ikwallah na usi ikusuwiyan. Uriyan yan na rautan sa kanya nakapatay. Yung kutuak yang gilbak yan sa mapya, aluminyo kwalayo, di na panggilbak sa mapya, na budun reo ta kapatay, ay minisugato na order, na miyaraw sa kanya nakapatay, na sabnar at iguwallah, miya parolin yan din subalas yan. Di na kaparolin yan subalas yan, si ikwallah subhanahu wa ta'ala. Ikadua ay nidaliliran, nagyang kaya hadis miya panutul o Bukhari, ay tigyan, Tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam idza marida al-'abd aw safara kutiba lahu misla ma kana ya'malu muqiman sahihan. Ira amya sakit suure pen wallah udina milayala na pergi surat wallah isurat mga malaikat kekuanyan subalas alagi din udin yan ding gelebakan ko kapakay ang diyan askan yan na mapipia ginawan yan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.